Mangumusta ta mga kasama kung sa ikaingon sa ato ang mga kapwa Davaoenyo nga karon iproklamar na mga kasama dunanay giingon gideklara gikumpirma na gyud mga kasama ni Vice President Sara Duterte nga mudagan siya kandidato isip pagka-presidente or isip presidente karong national elections 2028 national elections mga kasama. Ato ang siron kung nalipay ba ni nag-goal ba ning mga Davaoenyo karon mga kasama pinaagi sa report kauban nato sa linya mga kasama ato ang interview si Radyoman Bien Abanos. Radyoman Bien, may hapon. Para sa kami may hapon ka mo man sa matungong mga sukitik paminaw kag ang buntag nakugang yun ang katawhan tungod sa pag-anunsyo ni Vice President Sardate nga mo dagan siya sa pagka-presidente sa 2028. Pero nakurat yun ang katawan kaya ang response ni Atty. Cleo Castro baha sa Davao. Naglibog ang mga tao kung may connection sa iyang response. Pero nag-ingon mo noon sa good luck. Hataga na to connection karon. So tingala ta nga nung gulato ang response pero sige lang iyahaman na pero dire Radyoman Leo daw ba na to si Risa Facon no ang intern sa Davao North State College ano ba ita dire sa Davao or magnabis sa mga Davaoenyo kumusta ang sa debate nga nung padayang pag-anunsyo nga mudagan si Vice President Ma'am may hapon live perspective ma'am mo kuan daw mo dagan si Vice President Sara og kanang pagka-presidente mo uyon ka mo suporta ka unsa imong istorya ni ma'am. Yes, so kung mudagan siya kay kapso mo pampanan na ang mga Duterte kaya na dito lag na napabangan good and as we can see sa karon kay gaunlad jud ang Davao sa mga projects pa lang sa iyang ituon sa iyang tapang ilang gipadayon jud maong ako ang family kay uyon jud kay mudagan siya as sa presidente. Yung mga nakita sa iya gawa sa iya lang kaugalingon mo kasi nakita nimo ma'am nga siya pwede ba siya maglingkod isip presidente sa nasod Pilipinas? Yes, pwede kaayo kay diba tong po kay tong about sa iyang education nga jud siya sa iyang papa na dapat na jud siya mapatunayan na kaya maganito niya na mapatunayan niya ang sarili sa iyang papa. Ito mga tayo sa ako, daga naman jud sila patunayan dili lang siya pati yung like family parang silang tanan sila napatunayan sa mga Davaoenyos ka. Radyoman Leo, basta doon na kay pangutana. May hapon day kay ma'am no. Unsay pangalan ni ma'am? Hana po. Ay, okay. May hapon nimo kasamang Ana and kini day si Radyoman Leo. Ma'am Ana, mangutana lang pod ko ba? Ana manggod si Attorney Larry Gadon. Kaila ba ka ni Attorney Larry Gadon? Wala. Sige. Ana manggod siya ma'am nga kining pagproklamar daw ni Vice President Sara Duterte nga mo dagan siya pagka-presidente kay pamaagi lang daw ni aron matabunan o kanang madepensa ang iyang kaugalingon kay kabalo beta na impeachment complaint si Vice President Sara Duterte nya ana si Attorney Larry Gadon usara ni ka pangdepensa kining pagdeklara ni Vice President Sara Duterte o ni VP Sara nga modagan siya pagka-presidente usara ni kapamaagi aron makaingon siya nga kining impeachment complaint usa lang ka pamulitika unsa ikaingon nimo ana ma'am? About anong issue po kay kanang obvious naman na ginatarget nila ang mga Duterte so wala sila mapatunayan sa mga Pilipino so like na kayo kanang murag sa kadagandagan na nabuhat sa mga Duterte kay murag ginahimuan lang nila iso kay siguro inggit wala patunayan jud. Ma'am, you mentioned nimo ma'am nga daghan napatunayan og nabuhat unsa pwede ba nato manganlan ma'am unsa imuhang pinakadili malimtan nga nabuhat sa mga Duterte? Ang dili man siya sa dili malimtan kanang manang sa makita dito sa tuang city dito sa Sana Bridge, Postal, ilang man ang mga project and kayo nice kayo tapos ang kalimti sa Davao City kaya kayo sa tagasa day si ma'am tagasa day si ma'am taga San Juan, Bangkal. Bangkal, okay. Resident naman yung ka sa Davao City. Ug unsa man imong kaingon ma'am sa Davao City nga ubos man ni sa pagdumala sa mga Duterte sab? Sa mga I know halos tanan Davaoenyo kay support jud na like decision ni Inday Sara kay
kay ano naman pod ka ng murag agi na jud kay nato or ano na kita na kayo na sa mga Davaoenyo na sa mga kung unsa ka matinabangon si Sayon so siya ka responsible na maging presidente nato. So you have our support in Daysara. Okay. Thank you so much, Ma'am Hana. Yes po. Salamat kay Mama Ana no ug motor jaman layo no ang pamahayag sa Davaoenyo nga si Hana alang sa pagdagan ni Vice President Sara Duterte sa pagka-presidente sa 2028 presidential election Radyo Manlayo. Okay, daghang salamat sa maong update Radyo Manbien. Medyo Radyo Manlayo kauban si Risa Pacon ang intern gikan sa Davao North State College kasama mo sa Balitag Serbisyo Publiko Radyo Manbien na banus tata Carmen.